May hapon mga katil. So magkuha ta sa page nga to ang gipalit rin mga katil kay nabilin gani mga katil kay natagak sa motor. So dire bilin ako. Try. Ang puti. So bilin. Okay. Ito na pasano na natin. Kuha na na to. Saksak ko. Yan eh. Mga nabuhi tayo. Naan na ito ang kalagayan mga katil. Trabaho gyapon ta mga katil. Okay. Ito lagi. Lagi matabang na to. Intras. Maka. Trabaho pa ta. Makalakaw pa ta. Trabaho. Taman sa kang makaya. Salamat kayo. Dili na ako ang page tayo mga katil. Sa ko ang igagaw kay na siya ay anayunon diri nga yung gipabuhi diri sa ko. So ano lang mga katil. Medyo punga. Sige, God bless.